Hey guys, majong hapon dyan tanan. Magkundi ko ron, magluto og pansit. Kay Maro Precious, ika 20 man pizza. Yung pizza ro siyang pagpanganak. Ika sa katuig o ilang kabuan. Dapat ganyan akong uto anta magpansit niya kay nadugay man og humanag mekaniko kadyo sa motor kay ibaba mang makina kay kon bagay naog kay namasod sa makina agba nagamang ipangalitan na kuaning makapalit og kuan si kanhan nga motor kay watay bawog na des internal dia kuan guba mong dugay na human ja magpansit ang dyan ang humanak og hiwatanan ang lunod ag manok ang pagkapsandaan dapay buwal itan diag manok ang mga videohon kasi bali na maunay manok guys ang gigagmay og hiwa kani pagkapsan ra ni siya yung makupos na kanang walay tubig mantika na siya gisahon na panakot nadag panakot guys sibuya ahos o sibuyas kani sibuyas siyang sibuyas ni siyang puti adang nagka bitaw sa kabuok ahos o kare beans o carrots kaning sara ni ka carrots gamay na beans nya repolyo nya kare di manok kay apa na po ni pritoon siya duha ka paa o duha ka karida sa banda sampot o usa ka paka agkatenga dan ini siya guys tao puto sa rip gibilin ra balik katenga ra siya katenga ra ang kuan kuha balik katenga tapos to ra sa rip bitang pero katong to sa rip gamay ra to siya aw murag daghan ni siyang nasa isa katong to sa repon na to mag isa kapak ko masa kay dugaghan di siya nga kuan kuha lawas ka nga murag kuan siguro 1/4 of 3/4 niya na kaya magluto naman ta tapos sila special sinanay dudyan kagubot sila dito sigdaanan kay issues mapay mong mata na may dudyan ang ibutang ang dudyan nagkuhan kay ron di na sila maglisod. Hi! Ay gusto ng Precious pag magdo dyan. Ito sila dito sa dyan. Dyan sa gawas niya. Tako. Naman. Madyo gibitang agdo dyan sa sahod kay anong makatugon si Precious gusto mo do dyan. Atal siya matog. A few moments later. Mani ang regalo ni Precious sa isang ika-18 months banig nga na mga liters. Kaya gamay sa kabanig nga gamay guys. Na mas ilam among gihapin sa Philippine kay wa man lagmi nagpum. Mana na ibag-o na. Unsa anak? Unsa man na siya? Wa man na sana kanang nay insa tinga dati kanang mulupad bitaw. Parachute. Parachute na siya na hamag zebra. Tudlo a zebra be. Tu ora deg zebra dadto og si tiger. Napud si tiger? Tiger, napud si lion. Anja ag giraffe eh. Ag giraffe. Ag giraffe. Uy, naa lagi pag giraffe ka sugliog. Anja kana ag imo nang saylupo no. Naka-sale ni siya guys sa Lazada. Kuan ni siya tag 280 ang presyo nag-sale siya nag 160 na laman kuan ni siya king size
umbrella pod. Na day pag imong umbrella. Bes, mo na ibutanganon og buwak. No, tangan nagbuwak ba? Magbutang tagbuwak ingana kay ro makaibuwak og manay bes. Flower bes. Andiyan na pug ilipant no. Ilipant na pod. Nasi mong kamot. Oh, na pug ilipant, da na poy tiger. Oh, da si lion pod. Da na poy parachute. Parachute. No. Kagubot penta ni among higdaanan kay nga ni Juning natay bata kasaling gubjo og mga duaan. Ja ang ipaytan og banig kay arong among banigan nagibabaw sa Pilipin kay na maguni banig sa ilam sa Pilipin kay wa naman lagi nag-film kay grabe mga ano mga ata. Uy, oh, tiger. Lion. Lion. Giraffe. Uy, butterfly. Uy, napi butterfly din na? Butterfly, no? Nga, dahil po'y butterfly di ay. Oh, dyan na po'y flower, no? Butterfly na blue. A few moments later. Yan ang pansit, guys. Anang nalunod. Tanan. Balik ko na siya. Isa ka 227 grams o 200 grams. Duha ka putos. Mo na isakto sa among kaha na. Dahan gidaghan-daghan og sabaw kay arong kuan humok siya. Kaya kung magagarapod kadyo, di man masutsot. Pansit ni nga mo siya nga murag sinabaw. Sinabaw lagi nga pansit. Pero magagara man siya guys. Manja magagara ni. Ngayon may ganahan ni upaw kaya humok nang on ba? Humok. Nga si Precious pod marum kaon man pod mong hamarang sabaw-sabawan. Pero pansit nga kanang mga dagga na jud. Panjo siya kanang pina ugara siya sa sabaw-sabaw kaniya mo tinujo ra ni nga yan arong humok siya kaya arong si Precious kay makaon man pod. Ayan guys. Taran. Yaha pa ni tagaban kaya arong muhumok pa siya. Suling na nay. Tuto nagpansit guys. Mo na yung ganahan ka ng nice sabaw-sabaw bitaw kay naman po'y mahigop. Kahaponan na mong pansit dapat lunch man ang tani. Diya kay kabis tatay gahapon lang inadjust motor antod karon. Kahaponan gihapon. A few moments later. Madjong gabi din inyong tanan guys, humana din may panihapon. Diya. Karon di ay sa mi magpahuway kay nami biyahe injang kadlawon o jang lagi kadlawon kay mga alauna naman kapin may mularga. Kay taas-taas niya mong biyahe ba mo mugawas mi sa Manila karijot. Di man jud ta ko mo kujog kay lajuan lagi ko kay magbiyahe dyan na yung bata dalahi rabo kay ko pa maulan o musikog pasaan ni Precious dyan mahadog po ko bata ba ma-expose sa mga daghang tao mo nang di enta ko mulaag first time dun ni na mo nga makalaag migladyo gawa sa Manila dyan panagsaraman po kay sa 25 years nga wa mi magkita sa hang ijaan karon na po mi magkita usab nga dako na kadug mga kausaban kay katong sa una last na mong kita high school ko jag sila college maunang first time din na mo magkita sa after 25 years maunang mo kuha na lamang ko kay panagsara ni mahitabo nang ingani maunang sa dilaman kay uban man pos Precious o si tatay kay limita maminijan ja mawiyod po kumubalibad kay enja mangluod kay usap po ni sa mong banding sa kadugajan nga wa nami magkita. Tabangin mi ninyo gampo guys nga maadyo among biyahe sa among lakaw kaya naraba pa'y bata. Kaning lakaw di niingan nga basta-basta la agra. Among lakaw na ni purpose pod
kay arong dana pong banding ba. Kay tayo po naramdugan dyan na waka dyan magkita. Paano siya guys, ijaan ni na sa kay gagawan ra bali first kasi ni si Jang nanay. What anak? Pero nagkauban mo sa una sa panahon pas ka ng summer job bitaw sa munisipyo. Kasi ni siya sa igagaw na nga grabing kabagutan o mapaubsanan ra. Mao nang di na imis ag isang pag-imbitar nga magkita mi kay once in a lifetime ra kay na naman ni siya naningka kay sa laing nasod unja karon dyan pag-uli kalitra madyo nang magkita mi kay matod pa ni dyan kasi dugay-dugay na po siya makauli dugay na po mi makita anja nakuha po siya precious kay hilig mong pagbata o nang para di ko makalusot kaming tulo ubanan kay excited po ko guys nga magkita mi mo nang mura na kog di makatuog kay hindi naman laging kadlawon na dugay-dugay na ba pag nila kadyo sa makita malagi benching ko katuig ta ba po benching ko katuig pero sa benching ko katuig nga wa mi magkita believe jud ko ni kay wa jud si jay kausaban magsige pang umusta na ho manawag nga na sa video call mailhan jud nimo ba nga bisag arang lugaja na wa jud gyapon na usab kay wa man kakalimte kumustahon man gihapon ka manang believe ko kay bisan pa man ay uban nga di ka favorite bisag sa imong mga kanang first level nga pamilya ja ako to anak ko sa second level kay first kasi naman ni siyang nanay ja bali ja anas kay gagawa na pero wag gyapon sa nausab di ko makaingon nga di na jud tanang tao nga di ta favorite kay na jud gihapon nagmahal nato nga way kausaban manang di man ta favorite sa uban at least na gihapon uban nga gipangga og gimahal gyapon ta di ko makaingan nga favorite basta tinuod nga nagmahal si Jaka wa si na usab o tagad bisan pa man sa kausaban sa mga panahon nanay mga improvement pero si Jawa gihapon na usab excited ko kay usa ko sa ijang game bitara sa kadugadan nga may makita ko ni mo nang di po ko makaingan nga naiban nga murag isalikway rata nga tanang panahon isalikway rata na dyan pa'y panahon nga napigihatag nato nga mahalon gyapon ta bisag aram nugadya na tawa makita o bisag nanay kausaban sa kinabuhi o nang mugo na laman may bisag na bata kay banin man basta tay kay aro dyan sigurong di ko makabalibad pero kaya na laman dyan ko mabalibad kay panagsara ni arang lugar na pagmiwa makita mara po tayo mong pahiningad ganina guys nagpansit si tatay parang precious kaya madya na ijab sa gansay mahitabo bahala gamay ra basta makapansit na si Jana magamang pansit na himong panihapon kay magmotor pila na kaadlaw gaba matunggi adyo isa dyan ning kapalitag sikanhan baka dita sure ang saray na hitabos mga pisa sa sud si tatay di pa po na si Jaya ngaghanas dyan mo kuan og ngana di pagaling ka maumo adyo manang bagtek pud lagi kay kada libor wanto manang kinalan jud og natay ngana kinahanglan putag na time pang maintenance nga tigom ba sa man pud og di pa adyo di samot nagwa na nung pangita utngan sa laman nisod ja ning kamot ni nga makatigom kay mo palit na laman mig motor or moutang baka hulugan ba para mabaguhan ang motor kaysa magsige laman mig adyo mas gasto pag among paadyo kaysa among kita o nang timing rapod nga makauban mi sa lakaw kay di mo gihapos ta tay ka biyahe kay kuwang pagpisa ag motor napay palitonon o nang kujog laman pud mi kay aron pud makabanding balag Karejotra kay Karejotra sa Danis Manila kay mo ditso na pud sa uli sa Bohol kay Karejotra ijang paguli mag 1 month raman siguro ijang paguli aron ja ang balik na pud siya kay kana ijang paguli ron hindi man na basta-basta nga ning uli ra jud siya na may importante ni jang giuli na purpose ja mauyad ga jud pud ka mo balibad guys kay ano hapitan ra mi diri sakjanan
pahuwatan na may dato sa kadyan sa gawas. Mo nang panagsara ning ingani karon na ni mahitabong ingani nga dadon mi sa hapitan pagajud mi dari di na mi pabiyahe og ladyo kay nara madas labasan ag sa kadyan adto ra ko nung Manila pick upon para diretso na mi sa Batangas. Mo nang magpasalamat po ko ni Dia kay bisan pa man sa dakang mga pagsuway sa kinabuhi taas na kadyong panahon ni labay pero wajud gyapon ni siya mga sabog tagad na ho sige ni siya pangumusta na ho messenger da video call nga na mao nang di ta makaingan nga na bisag di ta favorite sa uban na gihapoy nagmahal nato. Mao nang ganahan ko ganahan po ko dani nila nga mga igsuon na kay magtinabangay magsinabtanay nga na ba may mga gubot nga na maajoy lang pagka magsinabot nga na ba ganahan ko lami nang ingana nga pamilya ka na bitaw gugma og kalinaw ray naghari nga na ba maila jud nimo og kanang nay mga anak bitaw og giin sa pag-raise nga gipadako bisag lisod nga nagko sila nga magkasinabtanay nga na magtinabangay kasi tungkuan nga ni kasi tungkuan may tabangan nga na sa mga problema magtinabangay lami pagpadako sa ginikanan ba kaya nga naman kuno guys makita man kuno na sa mga anak ug unsa pud ang ginikanan sa una gin sa pagpadako ang mga anak mao kuno pud na manang karon ganahan ko kay silang pamilyaha kanang malinawon ba kuan sila ba tinabangay unahan sila pamilya nga na di para sa uban naman dyan uban nga suon ka ug ikaw ni nakalisod ikaw ni iduot ikaw pay daotan nga tabangan kag libak ani sa tubangan majura dyan nagtalikod manay kuan diha nga murag maka wa pud sa gana ba nga kanang nga nang magkita-kita nga mga ingana ba nga kung nara ka sa tubangan maajo dyan talikod ni mawa na wanang kana sila ganahan jud ko na nida simple ra nga di ka makadengog may mga istoryang kuan ba nga manang napil dyan na nga nadad gihapoy tinuray nga magmahal nato nga pamilya bisan pa man to the second level or third level na okay bisag na sila sa ladyo na narami dire nga na ba musta gihapon nga na supod si Jay makakita ni Precious kay wa pa man lagi pud si Jay anak maura to guys i-share na pud ko kay sa ahang obserbahan sa ahang nakita nila mamanzay nga na nga kuan sila kanang nay mapagmahal sa pamilya bay nga na pamilya Jay unahon nga na di ka makadengog nga nay magkabikil nga na magpuspos nga na wa kay kuan ba lami paminawon nga na bisan pa man og nay uban nga maka kanang uban bitaw nga may istorya nga di maajo pero ako di ko ingana unsay na obserbahan unsay nakita unsay tinuod mo dyan ay aho wani dapig-dapig ni aho wa panilipod-lipod lisod mong pud og maingan kag kadto di dayto mao unsay tinuod mao pa yatong pa kuanan og unsay tinuod bitaw nagdrama naman ko daring dapita maka laag ra gali ko unsa kadlawon pukon daghan naman nung ko gipang jaw-jaw bitaw madto na lamang po ni guys i-share po ko sa hanggibate ba ingana nga lipay ko kay bisag arang duga dyan namin wa magkita pero sige na dyan pangumusta na handa karon nga mauli si jagkalit ijag hapon kong imbitar dabi kay ako ra kaaban pos undoy o si Precious Diya, masa to yatang video rong adlaw guys kay mangandam na po ko sa sinina ni Precious kay lisod ning bata gatang dadon di na to bawnan og sinina da simpre bawnan og sinina diaper sa panadiha wipes na bawnan pud og panghapin nga tay gajud
puno nag diaper or mo malibang baka madyo nang di ta maglisod magilis kay natay kahapin mo nang mani isa guys nga di ko ganahan maglakaw-lakaw og ladyo kay may bata kay magkinalang pagka magkabiba pagka daghan pag kay pamitbiton pero karon aning i-grab kay once ani mahitabo ingani puhon og makita magalimig utro siguro dako na presyo so di na ko daghan ka jud kabibang dadon mudam gali ko singina na laman ingana kay di naman magdayaper ja magandang pagbawnon kay si Precious so pamanin na magipakaon og kanang mga pagkaon nga nanay tinimplahan manang bawnon pa pud namo kay lisod man pud og di ka di bawnan unsag katasan di man pud pwede og pakan ang mga kanang anas gawas mga restaurant ingana mo na ahang ka hagaan og maglaag og ladyoon sa napay bata pero puhon daka-daka na species nga pwede na sa makakaon og asap may mga on so di na jud kadyo yung hago kaysa ingaron karon nga magbonbawon pa magkabiba pa ta mao to daghan kadtong salamat itong tanan sa inyong kanunay pagtimbaya sa among channel sa labi na sa nagmahal na mga paglubad ug katong napadadon gihapon timbaya sige pananaw sig comment bisag mong video ara ng kalaay kay gamay na jud kadto mga views mo nang bahala ginagmay basta na ato lamang gihapon kugihan kay namputay channel ato na lang puning gamiton madyo na laman sunod tuig di ay abutan pug tuig di na gihapoy mapupo mura na lamang pag arkansya gihapon mo nang see you again on our next vlog guys atang inin jud among vlog puhon ug asa mining abot kay first time po na mga mula ka nga mugawa sa Manila taas nga biyahe. God bless us all always. Peace be with you all always. Bye.